Sa makausa, maayong buntag sa tanan. Maayong buntag usab. Again, karon ang katapusan nga Domingo sa human sa Epipania, last Sunday after Epiphany. Sa akong gisulti ka ganina, magsugod na sad ang Kwaresma. Kining Kwaresma, Lent or Advent is maumao ra ni sila og kanabang tiempo or mood kay kini panahon sa pagpangandam. Labi na gid ang Kwaresma, pagpangandam sa atong kaugalingon, pagsusi, kana gid ang word, pagsusi, pagtuki sa atong kaugalingon. We must look on ourselves, self-reflection. Sa wala pa gisakit o namatay ang atong Ginoong Hesukristo, og tungod ni ana nga pagpangandam, mauna nga we can celebrate Easter nga magmalipayon ug madaugon tungod kay aduna kitay pagpangandam. Ug ang atong tema karon nga kabuntagon, miani siya aron pagpadayag sa iyang himaya ngadto sa kalibutan. Today's gospel is one of the unique events in the Bible because it talks about the transfiguration of Jesus, the change of His appearance in the glory of His Father. Ang atong ebanghelyo karon nga kabuntagon naghisgot bahin sa pagkausab sa dagway ni Jesus diya sa himaya sa iyang amahan. O very unique kaayo ni nga panghitabo sa Biblia tungod kay kausa lang ni nahitabo. O tulo ra ka buok ang witness niini, walay lain. And the key word for our message today is change. Pagkausab. Change is something that we cannot avoid. Ang pagkausab usa kini kabutang nga dili nato malikayan. As what they say, change is constant, meaning nagpabilin na siya. Okay? In life, we have to accept the reality that change is part of our lives. Diya sa atong kinabuhi, atong inang dawaton nga ang pagkausab kabahin kana sa atong kinabuhi. But we have a choice apan aduna kitay pagpili to change for the greater good or to change for the worst. Mausab kita para sa kaayuhan sa imong kaugalingon o sa tanan, or mausab ka para sa imong kadautan. Change is not a bad thing, as some might say. Para sa uban, yun silang dautan kuno ang change or pagkausab. Again, we have a choice to what kind of change we will apply in our lives. Natay pagpili kung unsa klase nga kausaban ang atong gusto sa atong kinabuhi. As followers of Jesus, we should change for His greater glory. Amen ba ta niya na? Isip nga mga sumusunod ni Kristo, kinahanglan nga mausab kita para sa kahimayaan niya. We should apply changes in our lives that will please God and will make us more in love with Him. Kinahanglan nga mausab kita para sa Ginoo aron nga mahimuot siya ug aron mulig-on ang atong relasyon diya kaniya ug aron nga mas mahigugma pa kita kaniya. And we should not be afraid of change. Ug dili kita angay mahadlok niining mga kausaban, especially when you know in yourself that this change will make you more into a better version of your current self. Di kita mahadlok, labi na kung nasayod kita nga kini nga kausaban makapalig-on ni sa atong kaugalingon, makapahimo pa nato nga mas maayo pa kumpara kung kinsa ta karon. Kay sometimes mahadlok kita nga mausab. Labi na kung naay mga comment gikan sa ubang tao, and not just any comment but sa mga tambag
Labi na di ba kung sahay ang tendency nato pagtambagan ta, kung say una natong reaction, masuko kita. Kaya nga nung nagtambag-tambag ka, kinsa man ka, aron magsulti na kuana. Maigo ang atong garbo. Our ego will be touched. Maigo ang atong tawag nga garbo. Pero kung atong hunahunaon, kung atong pamalandungan kana, kung kana nga tambag makaayo na sa imong kaugalingon, then it's worth nga maminaw ka. It's worth nga imong pamalandungan, be. Ako kunong i-apply ang iyang gisulti. Okay? A lot of us are afraid again to change because we do not want to get rid of old habits and lifestyles. Dagan usab kanato mahadlok og kausaban sa atong kinabuhi tungod kay mas gipili nato kung unsa nay atong naandan. Okay? Mas naanad na ta kung kinsa ta karon ug wa gid nato makita ang atong kaugalingon nga kanang bag-o na sad. Okay? Dagan tao ingana nga dili gid gusto gid mausab. Kana bitawng linya bitaw nga ingani na gid ko, wa na gid kay mahimo unsaon taman nga maumang gid ko. Kanang mga tao nga ingana mahadlok na og mausab. Labi na kung para gyapon sa ilang kaayuhan. Tungod kay naana sila sa ilang comfort zone. Mauna na ilang naandan. Og di gid nila makita nga mo adjust na sad sila. Kaya ang tao mahadlok gid nga mo adjust. Mahadlok ta nga mo adapt. Okay? Nga mo bag-o na sad ang atong environment, bag-o na sad nga mga tao sa atong kinabuhi, bag-o nga mga amigo, amiga. Okay? Tungod kay kapuyan na ta. Kapuyan ta nga mubalik na sad ta sa sinugdanan. Actually, wala makanibalik sa sinugdanan. Nagpadayon ramang gihapon ka. Wa lang nimo makita. But since we follow Christ, who transforms us every day from glory to glory, we should not be afraid. Amen ba tana? Tungod kay nagsunod man ta kang Kristo, nga mao'y nagbag-o sa ato every day, gikan sa himaya ngadto sa himaya, dili gid unta ta ngay mahadlok. Labi na kung nagsunod kita sa kung kabalo kita sa atong kaugalingon, nga nagsunod ta sa Ginoo. Kay lisod kaayo gyud nga may tawgon ni imong kaugalingon nga sumusunod ka ni Kristo, pero wala na usab ang imong kinabuhi. Kaya kung wala na usab ang imong kinabuhi sa imong pagsunod diha kang Kristo, then something is wrong. Nay problema. Kung dili na problema sa Ginoo, ang problema na sa imo. Matingala ka, Lord, 30 ka tuig na ko nangalagad nimo, pero nganong maura gyapon akong kinabuhi? Ayog basulang Ginoo. Pangutanay mo kaugalingon. Unsa day mong gihimo? Sa 30 ka tuig. Embrace godly change in our lives. Dawata ang Dios nun nga pagkausab diha sa inyong kinabuhi, diri sa atong kinabuhi. Allow God to work in our lives. Tuguti nga ang Ginoo mao'y mamuhat sa atong kinabuhi. Allow Him to change us every day. Tuguti nga ang Dios mao'y mubag-o nato diha sa adlaw-adlaw. Kay kung buot hunaw-naon, wala gi perpekto gid nato. O agree ba ta na? No one is perfect kanatong tanan. Ug kitang tanan ang kinahanglan ta nga mabag-o, mausab. Okay? Di ba dunay kanta nga change my heart, O God, make it ever true. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. Mold, kana bang hulmahon ba? Lord, hulmaha ko into the person that you want me to be. Sometimes we
we pray to God, magampo ta sa Ginoo, and then mangutana ta sa mangay ta sa Ginoo nga, Lord, gusto nako mahimong inani, gusto nako mahimong ingana, gusto nako mahimong inani na pod, ingana na sad. Sometimes dagang kitag pangayoon sa Ginoo. But naka pamalandong bata, and did we ask God, nangutana bata sa Ginoo nga, Lord, unsa di ay imong gusto para sa ako? Sometimes ang atong pangayoon sa Ginoo is kung unsay atong gusto para lang sa atong kaugalingon. But have we asked ourselves, unsa day gusto sa Ginoo para nako? And mauna ang usa sa mga selfless nga mga pag-ampo, nga, Lord, himo ako sa tao nga imong gusto para nako. Kanang dili nako gusto, Lord. Okay? Kung mangayo mo partner sa inyong kinabuhi, dagang kita pa kani, dapat gwapa, dapat ingani, dapat ingana na. Maugmaan ka, promise. And ambot lang, basin og nagkurog-kurog na lang siguro na imong mga tudlo, siguro paabot, wa lagi po ni abot. Pero tistingi gani, Lord, ang akong gusto kanang gusto nimo para nako. Di ba mo abot? Because you want what God wants for you. Tungod kay gusto nimo ang gusto sa Ginoo para sa imuha. Ug mao gini pinakanindot kayo, selfless ba kana bang wala ka nagtan-aw sa imong kaugalingon lang? Kana bang gipadaplin sa imong kaugalingon nga mga interest? And then you just allow God nga mamuhat sa imong kinabuhi. Okay? Allow God to change us every day so that we can be more effective and efficient followers in His kingdom. Aron nga mahimo tang mga epektibo nga mga sumusunod, magbubuhat diya sa iyang kingharian. That is why, don't be afraid of change. Ay kahadlok yun nga mausab. Because again, it's a choice. You have two choices. To change for the good or you change for the bad. And I hope and pray nga you will choose to change for the good. Na mausab ka para sa kaayuhan nimo. Embrace godly change. Diba naay murag katong kampanya sa una nga tagline, change is coming. Change is coming. But kita nga mga Kristohanon, change is happening. Happening meaning kamulo, gapadayon. Kitang tanan, we are being changed by God. We are being transformed by God every day. Kabantay, kung obserbahe ganin mo kaugalingon, iniguli ninyo, panamin gani, di ba, dayon pangutanay mo kaugalingon, katong unang higayon nga nagsimba ka dire, nakaila ka sa Ginoo, and then ikumpara to sa karon kung kinsa na ka. Kung wa gani kay kakumpara, katulog na lang sa. Pero I'm sure nga naagi kausaban sa inyong kinabuhi. Digi ko mutuo nga wala. Amen ba tana? Amen. Nasukad nga nagsimba mo, sukad nga nakaila mo Ginoo, sukad nga nangalagad mo sa Ginoo. I'm sure naagi kausaban. Dili man diretso dinagko dayon nga sa una himalikas man kay ko sa una karon kay wa nagid ko na malikas bisag gamay, promise. Letter A na lang, letter Y na lang. Namalikas day gyapon. Di ba? Dili ingana, dili rapid, okay? Dili ingana dayon nga mausab ka dayon. Hinay-hinay. Kay again sa akong kiingon, change is happening. Happening kamulo pang nahitabo. Kitang tanan. Mao na nga ang usa sa akong encouragement sa akong pagdasig sa inyo is ayaw gid mo undang og simba. Amen ba tana? Ayaw gid mo undang pangalagad sa Ginoo. Ayaw gid mo undang nga magbasa sa inyong Biblia. Nanasad, basa na sa Biblia, balik-balik. Ayaw gid mo undang nga maminaw sa inyong mga lidere sa simbahan.
kung gusto ninyo nga mahimo mong best version sa inyong kaugalingon, mahimo mong adunay maayo nga kausaban sa inyong kinabuhi, ayaw og undang og sunod sa Ginoo. Amen ba tana? Ay gigundang. Kay undangan gani nimo na muundang pod ang kabaguhan sa imong kinabuhi og diha ka mahimong stagnant. Diha ka mahimong barado ang imong kinabuhi. O kitang tanan ang atong gusto nga paana atong kinabuhi pasaka. Kay panglangitay beya ni nabay langit nga nasa ubos. Gusto nato nga paasinso ang atong kinabuhi. Mao na nga kung gusto day natong ingana ayog undangin sa Ginoo. Never give up God. Kaya ang Ginoo po di po mo give up nimo. Bisag unsa pa ka gahi kalabira. Bisag unsa pa ka badlongon. Ang Ginoo wala gid mo undang. Hebrews 13:7. God is the same yesterday, today, and forever. Ang Dios maura gihapon kaniadto, karon ug sa umaabot. Di ba natay kanta, ang atong Dios walay pagkausab. Di mausab ang Ginoo. Bahalag kita ang mausab, pero kinahanglan nga kana ang kausaban para sa iyang kemayaan. And that is why embrace change. Dawata ang kausaban. Dios nun nga kausaban to be exact. Amen ba ta na? Amen. Palihog manindog.